Atong sayro ng dugang pa mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Pipila ka mga Cagayanon, gikaalarma ang namatikdang pagbalik na sab sa mga rugby boys sa kadalanan sa Cagayan de Oro City. Ani ang report? Nimbaguhay lang, gidala sa hawanan sa konseho sa Cagayan de Oro City ang reklamo tungod sa subling pagdaghan sa mga rugby boys sa mga kadalanan sa syudad. Gani bisan pa man sa udtong tutok, ana maglatagaw sa kadalanan ang maong mga rugby boy nga sagad mga menor de edad. Busa pipila ka mga Cagayano na karon ang nagpadayag sa ilang kabalaka tungod sa mga posibleng kagubot nga dala niini. Nawala naman ko na sila dire. Nya karon namalik na po na sila. Oh, nakita daw balik na dagan na Bisurya. Ay puso na lang ina sila para wa na krimen nga may tabo ba. Dinuwa na po'y kawat nga may tabo diri sa kadalanan to. Anong kawatan ng mga helmet ng mga motor. Busa gilaraw karon sa City Council ang paghugot sa pagbaligya sa mga solvent o susamang kemikal aron dili kini mahuptan sa mga minor de edad. Gipasalig sab sa Cagayan de Oro City Police Office nga aksyonan gilayon o gipang rescue ang mga minor de edad nga lalambigit sa pagsimhot og rugby. This includes encouraging safer products, alternatives, and mobilizing the Sangguniang Kabataan to lead the awareness campaign among the youth. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.